Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi natin tanan, no? Kumusta? Pagkaroon atong ipadayon ang laing kumpay ng Tigulano, no? Na sinuwat si Marvin Sanchez Caballero, no? Pagkadili pa, no? Good morning, guys, no? Kang James Caballero, salamat kay Idol, no? Sa pagkaminti naman pagpaminaw, Idol, sa mga drama, no? Nagikan sa RMN. Salamat kayo, no? James Caballero, ang pili Idol, out siya. O good morning sa kuno, kang Mesilis mo din. Salamat kayo, Idol, sa pagpaminaw, no? Sa mga Supilano, nagikan sa RMN drama. Salamat kayo, no? Sa pagsunod, Mesilis mo din, no? Sa tanan, yan nagsunod ang dramahan, no? Shout out sa inyong tanan diya, mga listeners, no? Mga followers, karon dito maglangan. Ang laing kumpay ng Supilano na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 2 na tanong, mga listeners. Tira del Sol. Abi na ko gigurot ng mga oning restaurant. Napatay gihiwat ng mabuti ay ko siya. Yes, Darwin. Kaming na ko na siya. Saan na ba? Sa kila ko? Nagkailagit kay kanya, Darwin. Sam lagi. Ang akong BFF. Si Ashin. Ha? Hala? Mo ba? Kuya gina to si Asing ito sa Lachira? Ooy. Huwag kaming naman ganit ko na siya. Magpahuwat kit siya kay misugot ng iyang parents. Away noon. Kini da. Pasig to sa Lachira, ira ko sugton. Pag seryoso sabgod, aron sugton kang Ashin. Unsaon, daghan man kay kag-uyab. Uy, uyab good. O ganyan ang uyab kong Asing kayo ko'y uyab. Pero daghan kay kag mga babay. Ay, babay, bay. Circle of friends, magulan ako good. Hindi na ko na uyab. Friends with benefits lagi. Di ba? Kawang babae ba? Pero bigyan mo sakto siyang pagdudas, ha? Si Ashin, nena si Ay. Kang babae, oh. Nagting sila ang naong Ay. Ay, salamat tao. Di apat kita. Uy, babay! Ay, sorry kay kaayo, ay. Sorry, nadugay siya kong apot. Okay na, oy. Ang importante nga ni Anaka. Naabot na ka. Hi, Asing. Darwin, hello! Muro na gumakita na ako, eh. Kanisan siya, no? Hilig siya kayo na siyang patagad, uy. Oh my God. Tana mo, oy. Tingalig maglalis na po mong duharon niya. Gina ba, eh? Kay, layo ka tong bihayon ka ron. Hala, uy. Layo gini kaayo ang lungsod sa La Tierra, no? Muapas gid sila nako. Padung na sila din sa Latiera. Dili ko manghilabot kung unsa niya mahitabo ninyo dinhi sa karaang bahay sa mga binabides. Nang tur sila. Manghundaw ko sa ako mga kamot. Ug ayaw gyud unya ko ninyo glabda kung unsay dangatan ninyo ay napita, Jomari. Kung mahimo pa lang unta nga pugngan ako sila, gibuhat na nako nang tar sila. Posibleng mapagan gyud unya sila anang pakahilabtano nimo ug may kalabutan sa kagahapon. Unsa? Nganong ingon ana ka magyud kahait og sinultihan ako nang? Tugti isip pinayalan indapita. Ako gyud mo'y unang manuwag sa oras nga magkinaunsaw niya mo dinhi. Pero ikaw mismo, imong gibaliwa ang kamahinungdanon sa akong obligasyon ining dapita. Nang nasayop kasi mong gituan. Ang punto ko mao nga mo hinay-hinay kasi imong batik nga sinultihan. Di ko ganahan ng permi na lang gasing ka kay wa kumaan hada na. Kana mo'y sabta, ha? Ako na mangayo pasaylo sa gipakitang batasan sa akong iya na. Pasensya na gid kaayo. Nanjud ana na siya. Hinahinay na kong nasabta ng iyong batasan, Brenda. Mao nga kutob sa kong mahimo. Tunan akong mo-adjust. Salamat ha, Jo Marie. Moabot naman dayang nimong hinikog makaraw adlawa. Mahayo pa ka siya mo tagad namo, no? Nga mga ulipon nining karaang bahay sa Benavides. Ha? Buutan pa siya, Jo Marie? Kining. Oh, uy. Pero mo may masultis tinuod nga batasan sa imong hinigog madong. Ay, wa ko makatingog kuya to Ripsoy. Mura ko naglakidyo. Nalakyo! Bibi! Sa bibi. Karang-arang. Ito ba eh? Baut-baut yun. Baut-baut.
Putod gid sila kinaiya si Miss Crisya. Ug nangtar sila. Patay ka. Kuya Toribs, Muprang ka lang yung kugsulti ni mo dong, ha? unsa man na kuya? Kining. Pananglit ba? Ug dili na ko ikasnabot o niya ang imong hinigugma tungod sa iyang batasan. Mananghid lang yung kunimong daan nga muumrang ko nimong pauli sa syudad. Dong Jomari. Kuya Toribs, Dong Jomari. sila na lang unya mo'y atong pabalikon sa syudad. Aron, ikaupan maghihapon ti ka sa akong gibuhaton din sa Latiera, kuya. Punyong, nakahinumdum ka pa ba? Mga 18 katuig ang nakalabay. Sa diyang may mga bisitang ni Hangyo nga modayon sa Karangbay sa mga Benavides. Uhotar sila. Mga estudyante sila nga gikan sa syudad. Apan nangasaag kay buot untang buadto sa giingon nilang dapit. Ang Tierra del Sur. Mituo sila nga naa ka ng dapita? Bunga sa ilang mga kahungog. Midritso lang, maway pakisulsi. Kining. Unya, usay na hitabo nila. Pulo sila nahiagom og managlahing matang sa kamatayon. Siya lang. Unsa? Tulo sila kaparisan sa mga managhinigugma ay. Nga sa ato pa, tulo ka mga lalaki o tulo sab ka mga babae. Onya, noy punyong. Unsay ilang gidangatan? Dunay misteryosong kriminal so dining karaang bay. Ug hangtod karon wa pagyud mailhi kung si kinsa. Kinuo ko. Ay, batay nagtaan ni Dong Jomari. Kung gibati man mo kahadlok, Toribio, libre ka. Nga papauli na nga to sa syudad. Unsa mo sigang klasihas kamatayon ang ilang nahiaguman? Sa ako nag-iingon, pulo sila nahiagom og managlahing matang sa kamatayon. Dunay giluba, ginamit ang hait kahinagiban. Dunay gigamitan og dakong bato nga gipusdak sa o. Ug may gilumsan sa dakong suba nga naas unahan. Hala. Kabrutal sa ilang kamatayon. Apan ang nakapahibong yun ni anang hitabua. Kay ang mga babae na suta nagihilabtan yun ang ilang pagkababae, una pa sila gipamatay. Ginoo ko. Sukad ni adto. Midisider ang amahan nimong si Sir Minard nga dili na gyud budawat og mga bisita nga way direktang koneksyon sa nahibiling mga kaliwat sa mga Benavides. Kay nganom de, nagbuot-buot mo ni adong higayuna sa pagpadayon nila sa karaang bay? Nasayop ka. Dinhi puyo ang amahan nimo ni atong panahona. Kay wa pa niya madawat ang pagkamatay sa imong inahan. Kining. Si Sir Minard, mo'y di pa dayo ni atong maong mga batanong bisita. Hindi sa karaang bay sa mga Benavides. Kung baguhay lang namatay nga kung inahan ni atong higayuna. Nga sa ato pa, diha na ko og masusupang bata. Giatiban ka na sa imong yaya dito sa syudad. Samtang siya dinipuyo sa Latiera. Kining. Dong Jomari. Kuya Tribs, ano mo ka? Nunsa ka? Nung tutok mo ka na ko, Huwag ka mabating kahadlok kung kabalakas gisugilon. Nilang nangtar sila. Ug noy ponyong dong. Kuya Tribs, dugay na kayitong nahitabo. 18 na katuig ang nilabay. Maulagi ba? Pero, huwag ka ba magkapangutana sa imong una-una? Kung si kinsa ang posibleng kriminal? O mga kriminal kaniadto din sa karangbay sa mga Benavides? O kining. Dili ka unya mahitabo pag-usab katong hitabo Kung ni ano unya dinhi sila si Crisya. Uban sa inyong mga higala. Unsa man sa imong tan-aw? Nahadlok ba o wa? Si Toribio maulang ang nakita kong nahadlok. Apan si Dong Jomari, murag ni patigbabaw ang iyang kaisog. Dili ko gustong mausab pa kato hitabo.
Mong angay gid silang mo desisyon nga mopauli na sa syudad. Usaon pagkahitabo niya na nga paingon naman din ang iyang hinigugma uban sa ilang mga higala. Asam taan niyo eh. Pagsigil mo lang kong balik-balik sa tong yagian. Alas 9 gabi hapit. Pero pagtarong niya, uy. Ay, kung inang giminot ta. Uy, nga na di ay ta. Naunsa na natong lakaw, uy. Darwin, Krisha, nga naman eh. Tanawa din sa Google Map kung asa tanapita ka siya. Kuan, Asa na? daata tungod sa Tierra del Sol. Sa Tierra del Sol? Time para, kud. Nganong, ingon kay adto ta sa La Tierra. Nganong Tierra del Sol man na adiha. Ambot, uy. Gusto ko makasabot, no? Aning lakawan na to ron. Pangmino man siguro ta. Ay, lagayag sa palibot. Mura og gilibutan ta og mga diamonds kada kidakidlap. Lo, grabe ya kahayag. Di kid pa-explain. Pero ang kasadra ka itong gisubay. Duwag kalit, asam ka to. Oh my God. Gosh, nahadlok na baya ko, ha? Pero dili maayong magpadata. Dili yun. Base diri sa Google Map. Misaylo naman ta sa La Tierra. Tierra del Sol naman ni dinhi. Si Jumare, suwag kontak ko siya. Ina nga, nangasaal ta. Jumari, tabangi me, please. Wala may masayit kung unsa angin na buhaton ini. Asa pa man di mo, Krisha? Nangasaag me. Aambot pa. Murami o gimino, Jumari. Unsay ibuti mo ipasabot? Unsay bay mo ra gimino, ha? Nana mi sa dili masabot nga dapit. Labi ang kahayag sa palibot. Mura o gipalibutan mi sa daghang nagkidap-kidlap nga mga diamante. Ug ang kalsada nga gisubay namo kanina. Kalit lang ning nahanaw. Layo pa ba mo sa La Tierra? Nasaylo naman mi ani sa La Tierra base sa Google Map, Jo. Ang Google Map. Tanawa, unsay location nga inyong nahimutangan karon? Kuan, niya mi sa Tierra del Sol. Unsa? My God, gimino mo. Naamo karon sa katingalahan og gitunglong dapit. Ang Tierra del Sol. Oh my God! Unsa ang inamubuhatan na, Jo Marie? Unsa? Sumpaan ninyo ang gahom sa mino. Pero, unsa una mo? Unsa na mo, Jo Marie? Ingna sila si Darwin og Ashing. Nga balihon ninyo ang inyong mga sinina lagi sa loob. Buhata day ninyo, samtang di pa uwahi ang tanan, Krisha. Ay, thank you, Lord. Nibalik ko kangit-ngit ang palibot. Nahana ang gawam sa mino. Tana dayon, larga na Darwin. Balik ka sa agi kay Misaylo ta sa La Tierra. Ay, mura na ba ya og ako yapon ko gadlok ani. No. Ayaw mo daw sa mong kahadlo ka, Shane. Ay. Paingon na kita sa dapit nga atong antuan ka rin. Kining. Ana, napagawas na nako ang tanang mga bagahe. Gikan sa baggage compartment ni sa kinandong. Hakutan niya na paingon sa sud, ha? Kuya Toribio. Oh, Miss Krisha. Mutama ko paghato sa mga bagahe do Toribio. Oh, ay! Oh, tawa! Ayaw pag dool! Papawa na siya, Jo Marie! Hey. Siya si Luy Punyong. Usa sa mga siniligan din sa karaang bahay sa mga Benavides. No, papawa lagi na siya. Hindi ko ginamutan awan na niya. Pasensya ka na. Gusto man lang ko doon takong mutabang. Sige. Moingon gani kung dili ko ganahan. Dili gyud na, Jo Marie. Luy Punyong. Nakasabot, ha? Pasensya na, ay. Krisha, saman, hangtod na din, imong gida ang imong batasan. Jo Marie. Kaya to, Rebs, tabangan natin kag panghakot ang mga bagahe paingon sa sud. Hey! Nga na ba wa pa makamulihok, ha? Aron sa paghakot ng mga bagahe na mo? Kuya Toribio, unsa ba? Nagsiga mo ko dino ng mata ni mo diha. Lakaw na, pulan. Krisha, stop it! Jo Marie. Nauwaw ko sa gibuhat sa hinigugman ni Dong Jumare. Suko ka? Ayaw yun paghimog daotan nga to niya, ha? Sila. Punyong, ayaw kalimot sa gisulti ni Sir Maynard nato sa riyan nga nawag kinina. Anak ni Ma'am Rolaida ka ng Krisya nga hinigugma ni Jomari. Dili na ko agaw si Ma'am Rolaida. Usa magbayad ka ng maong batanong babay sa iyang pag-insulto ka na ko ganiha. Sige, Sila. buhata ko'y ako good ay mabahimo mong kaaway, Punyong. Iba na yung nagisulti ko. Ako makasabot ni kitagaan gyud niya og igong gibugaton ang malditang anak ni Ma'am Rolaida. Unsay buoti pasabot ning imong gibuhat sila. Unsa man. Andam naman ang inyong
hidaanan, ma'am. Mahimo namang musod sa kwarto. Ano? Hey, kisa gani ka? Brenna, ma'am. Ako si Brenna. Pag umangko ni Tia Tarsila. Salamat sa mong pag-asikaso na mo, ha, Brenna? Ako din si Krisha. O gini, ako din kauban akong best friend, si Ashing. Hello, Brenna. Hi, ma'am Ashi. Hello. Sabi na, ganyan man ako po. Gitutukan lagi ko ni mo tama, anak, ma'am Krisha. Kaya nga, no, di ay. Wa man, Brenna. Sige na, lakaw na, ron makapahaway na sa ka. Gabi na kaayo. Salamat. Ang lagi di ay siya. Sayo ka man lagi ron nga nagmata. Tungod kay sugo ni Adlaw, ako og si Brina na may bagay para sa pagkaon sa mga bisita. Tarsila. Gusto ko masayod si Ma'am Rolaida nga akong giatiman ang iyang anak katang may bakasyon din ni sa Latyara. Hinaon to makauyon sa mga tahi nga kung gianda alang silang pamahaw. Kung magkayong giandam ni mong pagkaon alang sa mong pabahaw. Salamat, Miss Krisha. May mo pang mahibawa ng imong pangan. Ako si Tarsila. O nakailagi kay na ko ang imong inahan. Mao ba? Kunwa manawag si Sir Maynard ang napahibaw nga ikaw di ang hindi ko maridong Jomari. Wag gidon ta ko makailanin. Mag 1 year pa lang si Jo Marie sa among relasyon. Di ay ba? Mangutan ako ni mo. Ay, kalain ha? O sige, pangutan na lang. Unsa ba na, Miss Krisha? Ngano bang kiangman ka? Ngano di ay? Inborn ba yun na ni mo ng Tarsila? Sorry ha. Nansan sa tingali kayo akong pangutana. Sorry kung na-offend ka. Okay ra. Tubagon gyapon ta kasi mong pangutana, Miss Krisha. Na-disgrasya ko sa danggi panalitan akong anak nga masuso. Aron dili pakuha sa mga daotang tao, 20 ka tuig na ang nakalapit. Mao ba? Taas na kain sugilanon. Ako mahibaw o unsaon ko pagsugod o sugilo ni mo. No, never mind. Mura to'y akong pangutana ng Tarsila. Na-curious lang ko sa nakita na kung apandian ni mo ng... Miss Krisha. Mahimo na tang mamahaw kay nahuman na magpangaon ang mga bisita. Amo na natin man. Sa sinugdanan, ikaayo ka o gibuhian nga mga puong batok sa mga bisitang taga-syudad. Apan sa kalit lang, nibali ang hangin Tarsila. Tungod sa kasayuran nga anak di ay ni Ma'am Rolaida ang hinigugma ni Dong Jomari. Maogyod ka na hinungdan Tarsila. Kunyo? Dili na gid nako makalimtan na mga pag-insulto niyang rekanako. Gidumtan ko kanang maubatan noon, Tarsila. Sige. Paghimo niya og dili maayong batok niya. Kay makita ang ginimuon niya ang imong gipangita kunyo. Gihagit pagyud ko nimo, Tarsila. Naarani mo kung saan niyo pagsabot niyo. Basta kinapati mo ng akong gipamuong. Hinay-hinay gyud ay nga mga yakyag ang mga sikreto sa paglabay sa mga panahon. Ikaw ug ako parehong dunay gitago ang bahok sa kagahapon. Pero sultihan ta ka, kipandaligan ko ang umaabot nga mo'y nalatid ang daan sa karaang pasahon. Nalatid ng daan nga ang mabalaan kayo dunya hindi kabot sa gikatakdang panahon mao ang mga antikristo. Ayaw iyagyag ang dili paangay iyagyag punyong. Tungod kay gihana ay na ng daan ug may tukmang panahon para unyana. Ikaw ang nakita ko nga mauyuunang niguba sa giplastada ng daan sa kapalaran. Ayaw ko sultihig ingon ana, kay mas nasayod ko sa akong gibuhat. Ayaw gyud pagpakasayo. Kay hait ang nagkayong mga mata sa Dios nga ribulto nga maoy atong giampuan o gialagaran. Wa gyud ko'y gihimo makaguba sa mga plano suma sa Heso at sa karaang pasahon. Maugid ang matuman ini kabut unyas gikatakdang panahon. Pues distansya na ng batanong tiga-syudad nga anak ni Ma'am Rolaida. Kay dili siya mao ang gikinahanglan aron matuman ang unsa may nahisuat na sa kasulatan. Ayaw lagi kong badlo nga kay wa ko magpasagad sa akong katungdanan isip usas mga pinielan sa kasaysayan. Tarsila. Si Brena maoy atong gikinahanglan. Siya ang bugtong paglaom aron makalingkaw sa mga binilangkong mga kalag sa yuta sa adlaw nga maoy maghatag unya og kahusay ug kayusahan sa kalibutan.
Punyong, Ayaw kalimot kita ang naghupot sa tipik sa karaang basahon nga wa mahiapil sa balaang kasulatan. Ang tipik sa libro ni Enoch. Punyong, bantay gyud nga dili makasud na si Jomari sa restricted area sa karaan gabay. Ang tinakpanglawat ni aning Senior Benedicto Buenavides. Nganon ko, uwa ko makasabot sa akong kaugalingon. Mura ba gibati na ako nga naa din hing dapitang kaputol sa akong kinabuhi. Nganong may pati mo kong sama ini. Nga mura ba na ay nakapuno sa mga kahawang sa akong kinabuhi. Sukad sa bata pa ko. Nalipay ko, Krisha, nga imong gikasinabot ang terror nga caretaker ning karaang bay sa mga Buenavides. Sinangtar sila. Tingali, mong nagkasinabot may kay parehas mig batasan. Mao ba? Pero tanawon talagin say mas maltita na mong duha. Inahinay anang batasan ni mong basura, Krisha. Hey, gibanata na basat ko ni mo, Chomari. Gitambagan lang tika. Kay sila si Kuya Torrebio ug ang laing caretaker din hinga si Noy Punyo. Nalain na ba sila nimo? I don't care. Krisha, Malain day sinoy po nyo, nga tinuod man sag nga nakalitan ko sa diyang miduol siya netong gabi una. Kisa ko'y magdahom, nga naay mo duol pagkalit nga murag naagi kapinusilay kay nakupo-hupok man. magmatgon lagi unta ka ng sultihan nimo. Aron di ka kahubsan sa uban. Ew, I don't care. Oh, speaking of Kuya Toribio, nga bang malain man siya nako, nga igo naman ako siyang gimandaran nga hakuto ng among mga dang bagahi. Mo prangka gyud ko. Musulti ko unsay gusto na ko isulti kay dili ko plastic no. And Joe Marie, again, I don't care. Kining. Okay ra, oy. Mana tudong. Gikalimtan na nako, tudong. Gikalimtan ko bisag ang kayubos ni apa sa akong dughan. Oh, Kuya Torrebio. Kining. Basta kay, mo na to'y akong desisyon daw, ha? Magpaibaw lang ko, ha? Paibaw di ka pag-usab nga. Kung dili gyud mi magkasinabot anang Miss Tricia, ha? Muna ko papahuli ni mo siyudad. Sige. Ikaw ang magigo, Kuya Torrebs. Usbo na ko. Sorry good kayo sa dili mayong tinagdan ni Krisha dihan nimo. Kining. Pastilan, daloy. Ano gon, gyud kay nang imong kagwapo. Nga, nagpakabuang lang sa babay. Nga samang Miss Tricia. Pakakita, pakagbutan. Ug mas nindot pa na niya dungoy. Kuya Torrebio. Kining. Gusto akong gisulti, di ba? Dili ingon na anak sa iyon, Kuya Torrebs. Kay suod ng daan ang iyang mami Rolaida. Ug ang akong papa Menard. Sugat sa mga batanon pa sila. Kining. Okay. Maumanggod ka, maumangyod. Sige lang. Pero ang akong pangutana ba, nagkarelasyon ba lang di ay mo anang Miss Tricia tungod lang kay suod ng daan ang inyong masigkag ginikanon? O tungod kay mahal gid ninyo ang usag-usag? Wa ko makatingog sa gipangutan ng Kuya Torrebs na. May puntom sab siya, pero naglibog ko. Unsa magiday ka ang tinuray nga rason sa akong pagpakigrasyon ni Krisha. Gugma gyud ka kinang gipati nako para niya. Mao ka? Punyong, may nabantayan ko ni Wada. Unsa ka na, Tarsila? Hait og musok anong kaginanawa ni Miss Krisha kung makita ni mo siya. Wa, pag yun mawa sa akong huna-huna ang iyang gibuhat nga pagpakaubos sa akong pagkatao. Kapila ta ba kainang kalimti na to, ha? Nakaila ka na gyud nako, Tarsila. Punyong, ayaw gyud maghuna-huna og daoton sa maong batanon. Ayaw gyud, Punyong. Nakaila ka na sad nako kung maunay masako. Tarsila. Hatagi bisag jutay na lang kayong respeto ang iyang pag-anak ni Ma'am Rolaida. Kinsa suod kay sa atong agaw nga si Sir Menard. Maurag yun ka kanay igong hinungdan kung nganong overprotective ka sa maong batanon. Tarsila. Inang tamparsa! Kay tamparsa sa day kabuktuta ka! Sige, tamparusa ko no kipatiran tasab kang kianga ka. Nigara sa tada! Kamong duha, Darwin, Asing. Unsa inyong namatikan dinis karaambay? Uwaman. Bitaw, wa man siya mari. Aw, katong pagpaingon ni namo din nga saag be kay Mino, mo to. Nambot nga tong tingalahan kay lapit. Mao ba? Nagiday something scary aning karaang bahay ninyo, no? Wa man, Asing. Ako'y naon, di na bago para nako ang mga istorya bahin anang napitagod. Kaya kung apuhan, lumad man nga tagalungsod sa La Castillon. Sa pikas ka ng lungsod.
Para nako, normal na nga lagi kadlukan ng mga sugilanon, nga yun ini mga ancestral house ba, nga natukod panahon sa mga Espanyol. Wala lagi may namatigan si Krisha. Awa pa, pero pananglit, naam ganina. Lagi mo padaos kadlo ka. Sangpit sa Ginoo, lito ka ang Salmo 23 sa balaang kasulatan. Gusto, nahinumdum ko. Monay pirming ilitaniya ni Anhing Lula na ako kani ato sa buhi pa. May kanta mang gani na, ug iya gyud ang kantahon pirmi. Maayong tao ang imong inahan nga si Ma'am Rolaida. Ug suod kay sila sa mong agawon nga amahan ni Jumari. Business partner ni Mama Rolaida si Tito Menard. Abi mo, Miss Krisha, nalipay kay ko nga ikaw mo nahimong hinigugma ni Jumari. Oh, okay, fine. Pero makauyan ka man uwa. Wa kay lapot. Kay agaw ni mo sa Jomari. Ug ulipon ka lang nila tinhi. Pasensya ha. Sige, biyaan ta ka din, Miss Krisha. Nauwaw ko sa akong nadukupi ka niya. Hait kay sa manulti. Gusto ko maglagot. Pero kinahanglan ko magpugong sa akong kaugalingon. Dili mahimong masuko ko sa anak ni Ma'am Rolaida. Dili. Oh, si Punyo. May dahil siyang hait kay Atsa. Tingali magbuhaton siyang nautan sa mga bisita. Kinahanglan ako sa pugan. Punyong! Abi na Atsa! Abi na! Hait kay na! Boy, kinital sila. Boy, Uy, itonol ako ning Atsa ha. Itonol. Huwag payag buhatang unsa ng naas imong hunahuna ron. Nag-ayo kayo nung masamad ka. Magbahay ka gyud, magbahay ka gyud kung magtuman kasi mo gusto Punyong. Maulit ti man eh. Punyong! Punyong, paminaw na ko! Punyong! Huwag siya mapatin. May pinayon ka siya. Gusto, pahibaw unang mga bisitang may posibleng kadaot nga buhaton kang Miss Krisha ang buktot ka Punyong. Magdali ko. Miss Krisha, surbo. Ayaw mo din istirasa. Kaya nasuko pag ayaw ni Musponyong ug may dakin ng hait kang Atsa. Ha? Mahimuot man lang minimo ng tara sila. Oy, wa man good. Hoy, paminawa ko ninyo. Nahibaw ko kung unsa kung masuko si Punyong. Suod mo, sige na. O panarang ka, Muspulhan. Hello, uy. Nang tar sila. O, era kay kanang. Miss Krisha? Bitaw nagtan sila. Naamang ko da sinoy Punyong, oh. Moy among gilantaw gikan din sa Teres kay nagbuga siya kahoy. Gitabangan siya nila ni Darwin og Jomari. Ha? Awa mo. Ganahan biya ta ko makigsuod ni mo nang, pero namasag kay mga moves nga o era kaayo, uy. Sorry ha, pero dili ko makasabay ni mo. Anang imong shaming moves. Ew. Banyaga kagintuhana ka. Imo kong gipakauawan at tubangan sa anak ni Ma'am Rolaida. Gisagpa ko ni motar sila. Andi ka! Ginundaan mo akong naong Punyong! Wa ko'y giyatagan og permiso. Aron ko dapatan. Wa! Drakar, naiubos ko. Naiubos ko kaya ko ni Punyong. Kaya kong gipakauawan at tubangan sa mga batanong bisita at akasyudad. Kada mo makapawa sa kong sapot o kahiubos ang imong nga parayag na ako, Drakar. O, sama! Ay, gilokan na imong simod na giungan mo sa kong gili. Okay. Ay! Drakar! Drakar ba? Gilo! Ay! Kami lang una si Krisha o Darwin ang lakaw, Kuya Trebs, kay may gipamati sa lawas si Ashing. Kining. Kining. Asa man de mo? Sa tiilan sa Mount Olympus. Kining. Ha? Muadto mo sa nimutangan sa katingalahang dapit dong? O, Kuya. Og
Palihog di ko paminaw ni Ashing diya ha, sa pikas kwarto. Kining. Oh, dong, Jumari. Onya, kumusta na may mong pamati, ha? Human ka makatumar og tambal, Ashing? Okay naman. Maayo hinoon. Ipahuway na lang una na din, he. Ayon na lang pag-uban. Krisha, kikulpaan man ko. Amping mo sa inyong lakaw, ha? Kay paminaw na ako, no? Murag na agi mahitabo nga dili maayo, Krisha. Dol na lang ta, by Darwin. Hinalang ko ako sa tahunong, ha? Medyo rin. Sa unahan na lang. Tungod diyan ang makita na to nga nagsangang bungtod sa ibabaw. Oo, abay. Tanawara ko ninyo sa Google Map. Ni ata dool gid sa nahimutangan sa Tierra del Sol. Dinihira ta. Hunong, by Darwin. Uy, di pa nga. Wa man mag-exist kini dapita. Wala lagi, pero sumagot to nangasaag ta kay Gimino. Parehas gyapon na itong nahitabo. Naa sa Google Map. Way lugar nga Tierra del Sur. Kung doon naman, imahinasyon lang ka na sa mga tao nga nadaan na lang hangtod karon. Bay, dinhin kami ni napita ba, Jumari? Dinhin minisang ko nitong gabi nga nangasaag mi. Ano man? Mga nauta? O musakata diha anang bukid? Uy, kuan bay, pagkalit man hinoong nangurog akong mga tuhod. Nahadlo ka, Darwin? Kalit man hinoong kong batik hadlok. Ako eh. Uy, kalit man nga ningiub ang kalibutan. Ug baga kayo ang dagom, Jomari. Yay! Nugdog mi hinoong. Nagpangilat pa yun. Ano man? Upadayon ta, Krisha? Nahinumdum ko sa kisulti ni Ashing. Amping mo sa inyong lakaw, ha? Kay paminaw na ako, no? Murag na abay agi mahitabo nga dili maayo, Krisha. Hey! Krisha! Naminaw ka na ko? Paandara kini sa kinan, Darwin. Mamaulit ha. Sige na. Oo, okay siya. Sige. Mubalik na lang unyata sa laing higayon. Kanang maayo ang tiyempo sa panahon. Nabala ka man sa but ko. Ha? Nga naman. Ganina, sa dayon na tong lakaw, may gisulti na ako si Ashing nga nakahatag na ko kabalaka, Jomari. Mo sagbat no siyang sulti, ha? Unsa na gisulti ni Ashing nimo nga nabalaka man ka? Ha, Krisha? Kuan, Darwin, mag-ambing ko na ta. Kay paminaw ko nun niya, naagit ko ni mahitabo nga dili maayo. Ginoo ko! Unsaran? Wait, Mari, Krisha. Tawal yun sa layong bahin. Nag-landslide o natabulan sa bidahili ng yutang ikan sa bukid ang atong parkingan ganiya. Ang sikinan. No! Wa masayop siyang pangagpa si Ashing, Jomari. Surtihar to ng kapiya din ta. Kay guapa. Natabulan o tata sa bidahili ng yutang ikan atong sikinan. Apil ta. Salamat sa Diyos. Iya paghihapon ng gipanalitan. Gilig kay paghihapon ta niyas disgrasya. Kalit kami bundak ang kusog kayo nga uwan. Hinahinil ta ha, by Darwin. Kaya di na ba maayo ang krusada diha sunahan? Oo, bay. Nabala kagupay ko itong ilang lakaw. Usog para bagay ka yung pagbunok sa uwan. Narugda pa manggir ni Jumari si Miss Krisha. Grabe lagyan mo kabalaga para niya, Tia Marcela. Unsa? Nakabantay baya ko, Tia. Murag, gaan kayo yung buot ka, Miss Krisha. Isa pa pa ni Tia. Tungod ka nagpataka ka nag-ukap anang imong baba. Tia Marcela. Pagmat mo sa imong sinutihan ha, aron dili ta ka madapatan, Brina. Busit ka. Nga nung ingon man to, anak na rin ako.
Nga nung dili man siya makahatag sa pagpangga na akong gipangandoy nga iyang mahatag na ako. Sintanuhan. Diyos ko. Kung may makuha o na lang ko ni mo. Kuha na lang ko, Ginoo. Kaging kapoy na ko. Ug sunda ang lain pang sumpay ng Tigulanong na sinuwat ni Marvin Francisco Caballero. Tira, Del Rio. Palihog kong subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagpanunayong pagpalinaw.